Nakapangutana ba ka, nganong daghag mga tao nga sigig adtog simbahan pero wala mausab ang batasan? No, interesting kayo, daghang pug madungog ngayon ana ang ilang gingon sigig simba pero ang batasan pastang mauta. Kabalo ba ka nag-ingon ang Biblia nga kung kinsa gadtong nahiusa kang Kristo mahimo siyang bag-ong binuhat. Ang daan mo agi na ug ang bag-o moabot na. So, if anyone be in Christ, he become a new person. The old has gone and the new has come. So, hinumdumi ang giingon dinha ni Apostle Paul. Ingon siya nga, kung nahiusa ka kang Jesus, mabag-o ka. Wala siya niingon nga kung relihiyoso ka, bag-o na ka. Diba? Wala siya niingon nga kung mahimo ka nga sigig simba, mabag-o ka. Ang gingon niya, kung nahiusa ka diha kang Kristo, mahimo kang bag-o. So sa ato pa, daghag mga tao diha sa simbahan nga aduna ray relihiyon apan walay relasyon dinha kang Jesus. Tungod kay ang Biblia klaro kaayo nga nagsulti nga kadto lamang adunay relasyon dinha kang Kristo ang makasinati og tinuod nga kabag-uhan sa iyahang kinabuhi. Mo na nga ikaw kung tan-on ta ka unsa man nimo, naa kay relihiyon o naa kay relasyon. Ang ilhanan sa relihiyon way kausaban. Ang ilhanan sa relasyon nahimo kang bag-o, na usab. Kung unsa ka kaniadto, bag-o ka karon. Mao na ang gingon sa Biblia. Paghiusa kang Kristo ug diha mabag-o ka.